Pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata, ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, mahing adlaw. Anihan na usab kita sa atong buntagong tulumanon ang sliced bread. Pebrero 20, 2026, Friday, after Ash Wednesday. Feast of Saint Francisco and Jacinta Marto. Ang Ebanghelyo sumala ni San Mateo Kapitulo 9, versikulo 14 ngadto sa 15, nagsugid sa pangutana bahin sa pagpuasa nga nagkanayon. Unya niadto kay Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubungan og nangutana. Ngano kami raman ug ang mga Parisiyo ang nagpuasa kanunay, apan ang inyong mga tinun-an wala. Si Jesus mitubang, naghuna-huna baday kami nga magsubo ang mga dinapit sa kumbera sa kasal samtang ang pamanhulon uban pa kanila. Dili gayud apan moabot ang panahon nga ang pamanhulon kuhaon gikan kanila ug magpuasa nga umiha sila. Pamalandong, sa Miyerkules sa Badlis, ang Ebanghelyo nagpresentar kanato sa tulo ka dagkong disiplina sa Kwaresma: ang pag-ampo, ang pagpuasa, o paghatag og limos. Kining tulo magkuyog gayud kung mawala ang usa, mahulog o mawad-an o bili ang tanan. Kining tulo mo itulo ka pagpadayag sa usa ka lamang kapaagi sa pagkinabuhi. Dili nato matagan og pagtagad ang usa lang, samtang mapasagdan ang laing duha. Ang pag-alagad sa ubang makapahimo sa atong pag-ampo na mas gawaton sa Dios. Ang pagpuasa o abstinence aron kini sa pagpalingkawa sa atong kaugalingon gikan sa mga butang nga dili importante aron mahatag nato ang atong tibuok nga gugma ngadto sa Dios o sa atong isig katawo. Kitang tanan adunay angay nga biyaan ug buhian aron mas mahimo kitang andam sa pagserbisyo sa Ginoo alang sa iyang binuhaton dinhi sa kalibutan. Mahimong adunay butang nga sobra nga nag-okupar kanato o nagbabag sa atong relasyon sa Dios o sa uban. Ilabi na niadtong labing naninahanglan. Ang Kwaresma may panahon din kita mangayo sa grasya sa pagpuasa o sa pagpalayo gikan sa bisan unsang nga nagpugong kanato o sa mga babag aron mahimo kitang hingpit sumala sa tawag sa Dios kanato. Ang Ebanghelyo gipatin-aw ni Hesus nga adunay saktong panahon alang sa pagpuasa o panahon nga dili kini angay. Gigamit niya ang panungutan sa usa ka pamanhulon sa iyang mga dinapit sa kasal. Gihulagway ni Hesus ang iyang kaugalingon isip ang pamanhulon nga nagpasabot na ang iyang ministeryo sama sa usa ka malipayong kumbera sa kasal. Diin ang balaanong pamanhulon nagatulong sa iyang gugma pinaagi kang Hesus ngadto sa iyang pamanhulon ang katawhan sa Dios. Dili angay ang pagbuasa kung ana sa usa ka bangkiti sa kasal. Dili kinahanglan nga magpuasa ang mga abay sa pamanhulon nga mao ang iyang mga tinun-an. Apan samtang nagpasumbingay sa iyang umaabot nga kamatayon, siya nagpahayag nga ang kapamanhulon pagkakuhaon gikan sa iyang mga abay o kana mauna ang tukmang panahon sa pagpuasa. Adunay panahon alang sa matag butang sa ilalim sa langit ug mahimo natong idugang sa lista. Adunay panahon sa pagpuasa ug panahon nga dili angay magpuasa. Ang Kwaresma na anda na gisabot
isip panahon sa pagpuasa. Kini ang panahon di makig-uban kita kang Jesus sa iyang panaw paingon sa Jerusalem, ang siyudad sa iyang pag-antos o kamatayon. Ang dapit diin siya gikuha gikan sa iyang mga tinunan. Ang ating pagpuasa anaa sa pag-alagad, pinaagi sa paghatag o kagawasan sa mga dinaigdaog, pagpakaon sa mga gugutom, paghatag o puy-anan sa mga walay panimalay o pagpagisti sa mga hubo. Kini nga pamahayag nagpasabot sa pagbiya sa atong kaugalingong kagustuhan o darbo aron makaserbisyo kita sa uban. Gihikawan nato ang atong kaugalingon aron mahulog kitang mas sensitibo ngadtong mga nakulangan ug aron makaalagad kanila gikan sa atong mga kahimanan. Ug sa katapusan, igsuon, dining panahon sa kwarisma kung sa may imong gipuasahan aron mahimo kang hingpit sumala sa tawag sa Dios kanimo. Dinhi na lamang ako kutob, ako si Mario Matugas Mijares, sakop sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Lalaygon ang Diyos. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.